Gisugdan na ang tulo kaadlaw nga schedule sa 2024 bar examination dinhi sa Sugbo. Kaadlawon pa lang kagahapon, puno na kining kilid sa usa sa kadaan pipila ka metro gikan sa unibersidad. Makita ang nagtapuk ka mga tawo nga nagpa-abot sa 1,200 bar exam takers padung sa University of San Jose Recoletos, Basak campus. Ang USJR Basak campus ang nag-inusarang venue sa bar exam sa Sugbo karong tuiga. Mga nagkadayang grupo ang nagpakita sila suporta sa mga partakers. Kinina ang naandan nga tradisyon sa una o katapusang adlaw sa bar examinations. Alang sa seguridad, tanang examinees nagdala og transparent bag ug silang tanan miagi sa inspeksyon sa wa pa makasud sa universidad. Gipakatab ang mga pulis, traffic enforcer ug mga barangay tanod sa palibot. Aduna usay naka-standby nga mga ambulance for emergency. Sa September 11 o 15 ang ikaduha o katapusang schedule sa bar examination karong tuiga.